Hello, may buntag. Welcome sa akong vlog with Engineer D. Runubo, Concept and Rings. Update na karon sa balay ni Sir Carl diri sa Compostela Valley. Atong tanaw na ang pag-tiles sa CR, sa master bedroom CR o sa common diri sa sulod. Nakatakaron diri sa sulod mo ni ang sitwasyon sa CR. Nagtirada ni si Sir Jojo. TLs pwede tamang tana sir unsay size aning CR nga gwapo mo nga hotel man gwapo dako ba Ani 60 by 120 ang tiles sa walling. Pang sa flooring nga nilay og sukod 80 by 80 ra. Mapit na gid sa mga mano. Mo ni ang master bedroom CR nya kani hapit na ni. Supposed to be kwarong dyan yung adlaw ang kwarong. Kani mabili po na ito mahibawa ng mixing sa pag kuha na ng simento aning gitaod nimo compare sa uban o sa Oo, kan ang ganang mixing mo na puro na si adhesive. Mo na wala sa tagiya. Pero klaro. anya kining Plita prego. pero asa may naka-advantage unta kung compare sa imong pagkuan. Advantage ang katong naihalo nga kuan mo. Mo ratio tag 1:1 isa ka sa akong adhesive isa ka sa akong simento. Mas okay na dali to siya. Dali ang curing ato, dali na maka. Aside sa curing sir, unsa mo to ginaingon ni engineer na ang magkuan kung kita lang magkinaon sa maglinog-linog Oh, compare sa katong daan nga na simento sa ani. Posible nga mas dili man siya mo kagayon pero night time nga pasang hangguan. Kay ang explanation ani mura ra siya og Dili on time ra siya dili. mura siya rugby actually nga wala joy kuan pero sige na kay kumbaga sa kuan sabay sa uso mao man ni ang mga kuan daw karon nga style. Ato ta sa pikas kwarto sa common sir kay atong i-compare unsa poy size dito kadak-an niya. Mo ni ang CR ay ang Eniduro worth 36,000 niya. Ang nakalahi lang kay medyo dili siya moderitso og bagsak. 36,000 na siya. Ayan, ito sa shower. Ang shower, kaning dire na kita karon sa master common CR. Kaning dire sir, unsa man ang mga nakakuan diha? Unsa pwede ma-explain mo? Di ba hot and cold man daw ni siya? Oo, moni. Kini siya, moni sa shower ni siya. Abang sa shower. Kini sa heater, kini sa normal nga tubig. Sa to pa kanang normal nga kana supply nga tubig kini. Kaya isa sa heater. Yeah. Dire mo ni ang mga gate valve niya nga gikan sa supply, gate valve. Connection niya sa normal, ang heater normal o sa heater na kuan. Naman tayo laboratory ani. Ang supply ng laboratory lagi ako heater, lagi ako normal. Duha ko magdadaan sa laboratory. Pila ka tida na tong iyang assemble ang atong heater kuan kadutanan nga mga pilay Ito mga 14K siguro to anak. Kato nga design anak. Yan mao kinay mga presyo. Pre, salamat pre, musa ko siya. Oo, ba to. Sige, mag-update na punta sunod. Salamat Sir Jo. Oo. Mag-update na po mi sunod hantod mahuman eh. Kay murag ala hotel style niyo. Pagkita nimo top yun sa uban. Diya naman to sa ibabaw sa shower. Kani ang tao siya target na to kumano ni rong adlaw eh. Mo ni ang common CR. Okay, daghang salamat kung gusto mong masubaybayan mo man eh. I-subscribe lang ng Engineer D. Runubo and Rings Concept. Salamat.